trials make us stronger. Isa sa makapalig-on kanato aron makapamatuod kita diha sa mga pagsulay mao kini. Ang pagsulay makapalig-on kanato. Manaigsuon ayaw pagunahuna nga ako gisulay sa Ginoo kay para siguro mubiya ko sa iya. Sayop na nga hunahuna. Gisulay ka sa Ginoo kay buot sa Ginoo nga ikaw malig-on. Sabot mo? Nakuha ninyo? Gisulay ka sa Ginoo kay buot sa Ginoo ikaw mulig-on. Ako na ning nasulti kaniadto. Ikumpara nimo ang lubi nga ania gibuta or ania diri sa Davao City ug lubi nga tuagit miturok dito sa Surigao, especially sa Hinatuan. Unsay kalainan? Unsay kalainan sa lubi sa Hinatuan, Surigao ug lubi diri sa Davao City? Ang kalainan sa ilang duha, lig-on ang punuan sa lubi dito sa Hinatuan kaysa lubi diri sa Davao City. Ano man? Tungod kay ang lubi sa Hinatuan, walay undang nga makasinati og unos. Ang Hinatuan, matag dunay bagyo diri sa Mindanao, labi na diri sa southern nga bahin sa Mindanao. Kanunay nga adunay bagyo diri sa Mindanao, ilabi na diha nga area sa Hinatuan gid na perminti mo agi. So kung ang lubi dito nga sige kaigo, sige mauyong, sige matayog, nilig-on hinuon siya. Wala kumanto ka sa Hinatuan, makaingon ka nga, agyanan manigbagyo diri pero ngano nanagas maning lubi. Ni tubo silang maayo tungod kay nakadaog sila sa mga hangin nga mihapak sila, tung gamay pa sila. Naanad sila, naanad. Kumpara diri sa Davao, kung agian tag tinuod na bagyo diri bali ning lubi nato. Kung di ni mabali, malukat ni sila. Ano man? Dili man anad. Pero nganong nidako ang mga lubi sa Hinatuan taliwala sa mga pagsulay. Pinaagi sa unos, sa mga bagyo, sa mga hangin nga miagi sa ila tungod kay midaog sila. Naanad na sila o sa ilang pagkaanad nahimong lig-on sila hangtod nga midako sila. Ingon usab kita ni ana, kinahanglan kita makasinati og mga pagsulay aron kita malig-on. Kay kabalo mo, isa sa mga sakit nato ng mga Kristohanon, pag maayo nga atong kasinatian, malimot ta sa Ginoo. Mao man tinuod. Na bisa pag pangutan-on ay may mga kaugalingon. Kung tagaan ka sa tanan sa Ginoo, tagaan ka kwarta, tagaan ka sakyanan, tagaan ka balay, tagaan ka og mga nindot na mga muebles, dira sulod sa imong balay, mga kaptangan na mga mahalon diha sa imong sulod sa balay. Makitaan ka kakaron diri? Maayo imong lawas, nakay daghang pagkaon sa imong balay. Pati imong iro, litson ginakaon kay labihan nimo kadunahan. Di ka makitaan diri ba sigurado? Di ba ka makitaan diri okay sakit. Nakay daghang kwarta, nakay daghang pagkaon. Kinilang kuntimaan nato. Kano sa ka prayerful? Kano sa ka prayerful? Prayerful ka pag dunay daghang mga pagsulay. Pag dunay sakit, Lord, ayoko sa kung sakit. Pero kung sakit, di man makapasalamat sa Ginoo. Kung daghang mga pagsulay, grabe, ugdot-dot diha sa Ginoo, pero pag hayahay, ang kahintay sa kinabuhi, malimot sa Ginoo. That's why kinahanglan nga kita sulayon kay nakita sa Ginoo nga mao kini makapalig-on kanato. Kay kun ikaw wala makasinati og mga pagsulay, wala maanad sa mga pagsulay, tingali kun makalitan ka sa mga pagsulay, basin diretso ka tagak sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Basin mo diretso ka og katiurok sa imong pagpangalagad sa Ginoo kay lagi wala ka naanad sa mga unos sa kinabuhi. Nakalitan ka. Kung ang tao gani makalitan, gani, makurat. So kung makuratan ka, na taga ka sa pag-alaga sa Ginoo. Ingon ang 1 Peter chapter 1 verse 7, these trials will show that your faith is genuine. Saan na to sa Bisaya para mas nindot paminahan. Magmalipayon kamo niini bisan tuod ug masubok kamo sa makadiyot diha sa nakanalaing mga pagsulay. Aron nga ang pagpamato, aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labaw pa kabililon kaysa bulawan nga madukta nga sulayan pinaagi og kalayo musangpot ngadto sa pagdaig ug paghimaya ug pagpasidungog inigpadayag unya kang Hesukristo. Grabe ka powerful ang gisulti ni Pedro kabahin sa atuang mga pagsulay.
Ingon niya, these trials will show that your faith is genuine. Kini nga mga pagsulay, kini nga mga pag-unos, nagapakita kung tinuod ba ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Kay masulay man gyud ang atuang faith diha sa Ginoo pag-abot sa mga pagsulay. Kung inig-abot gani sa mga unos ug mubiya ka sa Ginoo, your faith is not genuine. Ang imong pagtuo dili gayud na tinuod. Tan-awang asawa ni Job, as I understand, siguro kining asawa ni Job is morali siya o makakunta na Kristohanon o dili. Siyempre, nag-support siya kay Job during sa kayahay ni Job. Wala man siya mubabag sa mga pag-alagad ni Job diya sa Ginoo. So may ano ni siya. May knowledge ni siya o ano ni siya sa Ginoo. Pero napamatud-an ang iyahang pagtuo sa Ginoo sa pag-abot sa mga pagsulay. Kaya sa diha kami abot ang mga pagsulay ngadto kay Job, namatay ang tanan niyang mga anak, nahanaw ang tanan niyang mga kaptangan. Unsa na nabilin sa iya, yang asawa ug siya. Wala man siya mo biya gyapon sa Ginoo kay pag-abot sa mga bad news, mga daotang balita nga miabot ngadto kaniya. Mahitungod sa pagkamatay sa mga anak, pagkamatay sa mga tao, pagkamatay sa tanan niyang mga gisakpan, pagkahanaw sa tanan nga anak kaniya unsa yung gihimo? Gigisi niya sa nina ug mihamba sa sayuta ug gisimba niya ang Dios. Napamatud-an sa Ginoo nga ligon gyud si Job sa iyang pagtuo. So milabay ang mga adlaw miabot sa tanas og nagkita na pud sila sa Ginoo ug gingnan na pud sa Ginoo nga sulayi ang akong alagad nga mao si Job. Ingon ni Satanas, ako na sulayan, sigurado mo biya na sa imo ka. So gipadalahan siya og kining balatian nakabahong. Kisa may sinati nagkabahong. Sabi na sakit na din kabahong. Wala pa mo na sakit og kabahong. Ang hubag-hubag ba? Ha? Hubag-hubag na naa sa tiil, gikan sa lapalapa. Worst niya, kay gikan sa lapalapa, ngadto sa iyang alimpo, sa iyang buhok, sa iyang ulo niya, napuno og kabahong, o gani, mutilap-tilap na lang ang iro diha sa iyang mga hubag-hubag sa iyang lawas. Ugamit na lang siya og katong bagol para pangkalot sa tanan niyang mga kabahong. Diha sa iyang kalawasan niya, plus dungagan pa siguro langaw. Siguro na naman ang langaw sa una. Ayun, lain pag karon na niabot. Miduol lang iyang asawa nga to kaniya. Ingon niya, balikas na ang imong Dios. Kaya nga nang gibuhatan ka sa ingon. Pero sa ingon ni Job, ikaw, ang imong sinultihan, murag sama sa babaeng buang-buang. Magpasalamat lang bagod ka sa Dios kung maayo mo dangat kanimo. Oh. So dito na prove sa Ginoo nga grabe kalig-on ang pagtuo gayon ni Job. Hinungdan, nga gibless siya sa Ginoo. Bago natapos ang iyang history, gibalik sa Ginoo sa iya. Siyempre, gitagaan sa anak, laing napulo ka anak, 7 ka lalaki o 3 ka babae. O ingon ang Biblia, walay labaw kaanyag sa iyang mga babaeng anak dira sa Israel. Si Kisiya, si Jemima, mga anak niya, o katoy sa kababae. Mauna ang anak ni Job nga giingon sa Biblia nga walay sama kaanyag. Nya gidoble sa Ginoo ang tanan nga kahayupan nga nawala sa iya, mga animals nga gikuha sa gidoble sa Ginoo. Ano man, tungod kay na-prove sa Ginoo nga lig-on ang iyang pagtuo diha sa Ginoo. Mao na igsuon ang tanan nga mapagsulay nga moabot kanato kini pagsuta kung tinuod ba ang atuang pagtuo diha sa Ginoo. It is being tested as fire tests and purifies gold. Tanawang bulawan, gisulayan o kalayo, aron masuta ang iyang pagka-bulawan kung tinuod ba siya o dili. Ang kalayo, nagtimaan sa mga pagsulay. Ang pagtuo, nagtimaan sa imong bulawan o sa bulawan. Kung kanabang pagtuo nimo, tinuod ba na siya o fake ba na siya. Kay kung ang bulawan gani matunaw sa kalayo, o dili mo gawas ang iyahang pagka-gold, fake na siya nga bulawan. Isa may namaliga ay darig gold bar nga piki. Brad Gamer. Oh, nalay. Naana sa una. Kato mga fake to. Kung sulayan to sa kalayo, mapamatud-an nga piki to nga bulawan. Ingon usab ang imong pagtuo, kinahanglan sulayon. Aron masuta, kung tinuod ba siya nga pagtuo. God sometimes allows us
to face hardships in life because He wants to test our faith. Usahay, tugutan sa Ginoo, nakita makasinati og mga kalisod sa kinabuhi. Kay gusto niya nga sulayan ang atuang pagtuo. Na, pag-abot sa mga pagsulay, mailhan yun kung tinuod ba ng imong pagtuo sa Ginoo. Kung mutalikod gani ka sa Ginoo, mubiya ka, mabugnaw ka, mapalayo ka sa Ginoo, kana nga pagtuo, atik-atik. Kana nga pagtuo, murarag katong bulawan nga piki. Formaray bulawan, pero ang quality, ang kalidad, piki. Formara ang Kristohanon, pero ang iyahang faith, piki. So, mailahan yun pag-abot sa mga pagsulay.